Uy, Pabs! Uy, sa may problema ya? Na, si problema. Wala ka balita, Pabs? Si wala ka balita. Saan di balita day? Na, itismis ni Jiko ito sentro, Pabs, na imong trabaho daw. Tigbangag daw kag donut, imusuwang daw gamit. Dati si Jikoy. Asa Jikoy ron? Kita ka? Basta pape, suryata ka na. Mao gyud nag-issue ni Jiko si mga ba, pero ay kalimot niya ba, na ko sa chat ha? Dati ni si Jikoy. Makita lagi na ko to. Gupok yung mga nipon na to ba? Sige, mauturo ko dito niya. Sige, sige, Pabs. Abot ang tanong dito. Kita na ako tong Jikuya to. Impas yun to. Kainit sa panahon. Mulag. Uy, saan niya? Wa ka kahiring sa balita rong damulag. Ay, unsa mo rin ang balita day? Na, wa ka kahiring day. Gichismis kang paploy. Ay, atis. Unsa gichismis niya ya? Dako daw kag tiyan oy, wala kag anay na baboy. Atis si Paploy. Makitaan ko lang ng bata ato. Pilo-piloon gitu. Hindi ka mo to damulag. Gichismis na karon dito sa sentro. Ay, atis. Ulawa ni gawas-gawas. Yoy. Na, basta gipahimang noan lang ta kada bulag ha. Pero ay kalimot, birthday na ko nya, tapok ta sa chat. Sige ya, sige ya. Sige, Order maraton. ko. Jikoy. Suman niya. Koy, magkabalita ka sa balita diri sa barangay koy. Nah, unsa man ang balita ya? Blind kay kadi ay. Gichismis ka ni damulag oy. Yatis, unsa man pay chismis niya sa kuya? Nah, pangit ang kagipon koy, mura daw kag vampira. Ay, yatis si Damulag. Manglibak man bay? Mugay no, na ulaw ka na gawas koy do. Ising gamulaga ni. Wajik klaro ba, abi kog barkada jud kay mi. Na basta giingat ta koy, mo to ginatabi-tabi na bulag pero ay kalimot ni ha, birthday na ko. Ato dito pala ya, tapos ba? Sige, sige, sige. Yatis si Damulag. Wajik klaro nga pagka-amigo. Ay, salamat. Naabot yun mong tulos kong birthday ba? Ayun yun. Siyata kay para magawas mga gibati. Sakto kay nagtapok na dere. Tagay na siya, tagay. Tagay ko, ikaw gan koy. Kung gani rin lagot ko sa kauban ba? Gusto mo na ay, paglagot-lagot na koy, kay birthday ba na ako? Ay, di gyud pwede ya kay giisyuan ko nga guba na kong ngipon. Ay nasig mama di ako kay imnonon pug ko. Pagdali imna na. Lumon paabot lang diya kay mahubog lang ko ron, maghubot kita ron. Na, dugay ka mo ino? Usamot yung nagkadaot yung mga ipon ron. Gusto naman eh. Uy, relax ang siguro ninyo no, kay birthday ba na ko nino? Di madag relax ya. Laliman ka ng gisyo ko nga, anay daw ko. Sustainable man po, di mo na pong siya ko. Isa, kuha na. Nakuha sa ni. Kay impas yung itong nag-ingon sa kuha nga. Trabaho daw ko sa donut daw. Ako daw tigbangag pero kung suwang gamit. Basta ginaron. Ay, ikaw sa may problema niyong tulog yun ay. Siya mangod. Hindi magong di kuya niyo. Anong isu-isu mga kasukwa? Na, wajog ko nag-isyuan na sa mga paploy. Kaniyo si Damulag, gisyuan po ko nga. Guba na kong ngipon. Ilam di ako eh. Ikaw po Paps, kanong ipadabi man mo dito sa sentro nga mura ko kanay. Hindi ko musukol. Sabi. Kasi mo din nag-ingon sa mga damulang nga gisiwan ta ka. Si Kuya William, unya ko kisa may ingon po di mo nga, gidautan ta ka. Si Kuya William po, hindi ikaw po Paps, kisa may nagbalita ni mo, gidautan ta ka. Si Kuya William po gali no. Ay, si Kuya William ang style na eh. Na nawala na. Sungaw ni Daga no. Run. Hoy!